Kagrabe sabay atong sitwasyon sa tulo ka bata, Ems, eh. Naluoy kay kus mga bata. Wa pa ka ma-immune sa inyo niini nga kaso AIDS. Almost every day, ang ani atong giatubang. Ambot ba, eh? Basta kaso na bitaw sa mga bata, Ems. Kung ma-emotional, gusto ko magtakoy anak. Bitaw AIDS, no? Ay lagkalain ha? Sa manod yung kay plano magbinyo? Hay, Ima, sa kadaghang kaso sa battered housewives karon nga nadangop diri sa atong opisina, makahuna-huna pa kog minyo. Unya ra ba kung mabungkag ang pamilya, ang luoy kaayo ang mga bata. Baliktad sa taayos, no? Ako, kada tuig, halos pabagdusan sa akong banang si Nestor. May gani na kararga to sa Canada. Kung wa pa, isa ka barangay na mong anak. Unya, pag uliad to, masudla na sad ka. Aw, mag-control na yun, day. Hoy, Ima, kanag yung natural family planning method, ha? Aw, tan-ahon lang, ani. Kung makaagwanta. Amaw jud ka, Ima, hoy. Sila'y buwan! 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 Kanang buang nga ba? Isa'y maglagot ka. Isa'y maluoy ka. Di man po na siya manghilabot ng buanga. Naaraman din na siya sa simbahan magstambayan. O sasab, si Father Man mo ay nagpakauna na niya ng buanga na siya. Pero buanga ba? May itsura ra ba? Eh nga naman. Basta buang, di sa di mo pa sa iloon. Ikaw gyud, Rodel. Unsa pa no? Miyembro na siya sa WPD. Walang Patawa Department. Hilo mo di ay. Naya-iya lang mo mabayutan mo. Hoy Rodel, pauli na dito sa inyo ay. Napag-imo tong tabangan yung mong inahan dito ay. Bida ninyo ay. Pautang alam mo si Galileo bi. Bay sa tayo mo utang oy. Last year pa to ha. Bida sa ninyo ay. Hoy silay. Sabay pa minimi no? At least no, way bayot nga buang pras nimo. Uy, ka-cute kayo tanawa, Ems. Cute kayo atong mga babies. No, nice kayo. Kaya ba ka, Ems? Basta bata, malukoy kay ko. Ganahan ka ito bata. Niya, unsa man? Giandam na ba niya para sa atong pagpabunyag nila? Oo, andam na. Gilisa na magani ang uban. Kay naka-ready na biya to si Monsignor kay naka-schedule na gudidani lang mga bunyag. Hello, baby! Mga Christians na mo next week. Hello! Nagoy, pakinila ka. Hello! Cute kayo na, you're all crying. Kusing, saan na yung schedule na turong si Manahan? May visit ang cardinal din sa ato, Father. Karong Sabados buntag. Husto di ay no? Kung mao andamang tanang gikinahanglan, ha? Ayaw kalimot sa pamahaw, o ina si Berto, nga kanunay palimpyuhan ng simbahan. Unya, Father, kanang buang nga si Silay. Usawa man nato na paghipos nga halos niya naman na sa simbahan magpuyo. Ang amang atong presuhon. Hay! Ato na siya suwayang tago sa kumbento. Kaya kung ato na siyang pag-awson, mabalik na maghapon na din eh. Dili ka na mag-wild sa kumbento, Father? Well, di man huno na siya violent eh. Pero di lang pagutman, kaya ron dili mag-wild. Kita na mahinoy na hasol anak niya, Father, uy. Di ba may mga paryente man na siya? Ato na lang ka na siya hatod sa ila. O dili ba? Ato nga ipakuha sa mga paryente. Ang ako nasahiran lusing na nag-inusara ni si Silay.
ang iyang mga paryente tuas Mindanao. Gisuhayan unta og pangita ang iyang mga paryente sa mga social workers apan wa may angkon nga nakaila silang silay. Mura mag-ilang gikauwaw. Doon na po ko impormasyon nga nakuha nga ang iya ko ng mga ginikanan na matay ko ng 50 talik sa militar o sa mga rebelde sa Mindanao. Ang iya dayang mga igsuon, Father. Siya raman ko ni bugtong anak. Suma sa social worker nga gi-contact sa DSWD sa Mindanao nga Priscilla magbanwa ko no ang iyang tinuod nga ngan. Nanimpad siya din sa syudad sa Sugbo pagkamatay siya mga ginikanan. Nagkasud isip waitress, nagkatrabaho sa club, nagbumon sa bisyo, hangtod nga nabuang sa dugas. Doon na pa'y way klarong informasyon na namabdos ko siya pero di pa-abort ang bata. Hangtod na nalisuan na sa may pangisip. Sa kaadlaw ni Ana, ako na lang nakitang natulog sa simbahan o halos din hinakini siya magpuyo. Sa mental institutions di ay. Lusing, huot na kayo ang psychiatric ward. Musamot og kabuang ang pasyente tungod sa sitwasyon sa tambalanan. Simba kog masakit, Father. Ikaw gihapoy magpatambal niya. Kay halos ikaw na may nagbuhi anak niya. Tahas ning gihatag sa Ginoo kanako Lusing. Ako ning tumanong. Kate, bisita lagi ka. If I know, kabaw ko sa tuyo nimo, kita na sa kag-ekal no, kanang ekal nga mailad. Ikal ba uy? Burn out sa amo, init kaayo. Ari lang una ko. Hello youth, ay ikal youth. Sa ba hala Excuse me, ngayon mo ba na? Hala noon sa man na. Ako rin si Raul, taga-Mindanao ko. Doon ang gugoy kaila nga, ni ako din. Priscilla, magbanwa ang pangalan. Basig na kailan mo. Sa mga diri dong radio station. Ilong di ayot. Friend. Wala ka mo sa'yo pag papabalik service sa radio. Na, kapit na tanang radio station ako nag-add to. Nagbilin ko ng picture pero para mag-way feedback. Hindi dong. Nakaidalang picture diha. Oh, dia. Yes, kumbag. Ako sa. Ito kayo. Leo. Masih kailan mo na. Hala, uy. Murang nagsi. Bitaw no, murang ni sexy. Kuan. Nakaya na mo ni? Hala, uy. Murang ni silay. Pero murang imposible. Murag maudyod. Silay? Asan na ito makita siya ron? Naaraman ni siya sa simbahan magstambayan dong. Pero basig dili ni siyang mauuwi. Buang mong gusto si Silay. Buang? Buang good. Kana nga uba. Tralala. Wala mang gayong paryenteng mikuha anak niya diri. Ang pare nila'y gabuhi anak niya. Asan na ito siya magitan? Sa simbahan dong. Malakaw na siya gikan diri. Dritso lang ka dito. Pangitaas si Father Baltasar. Sige, salamat ha. Salamat yan duha. Youth. Wa pa man din sila no. So pa mabuang. Pwede ko sure ha. Umuo ba gito siya? Hasta tong ikal. Gwapo. Dalam dia. Uis kan kabayo ay. Uli na sa inyo hakaw. Oh, Jason, kumusta man biyahe? May man, Father. Gipog nga bita kong tiya nga bisa ko pabalikon pero ako lang siyang gipasabot nga dahang gibuhaton diri sa simbahan. Nahala?
Pahimutang sa dito kay tingali kapoy kas biyahe. May adlaw, Father. Oh, may adlaw sad. Sino na to? Si Raul dito, Father. Taga Mindanao. Tulungan ko kadlaw din Tanong ko gipangita sa kababay. Matod sa akong gikaistorya to sa nahan nga, ni ako no din Mao ba? Isay nga sa imong gipangita. Priscilla, Father. Priscilla Magpanwa. Ano yung nagtato, Father? Father, di ba sila man eh? Oo, sila'y. Oo, nag-isulti sa mabayad na akong gipangutana. Igo sa madinin mo si Silay. Daghan na kay itong mga cases nga gisangan sa itong opisina involving aning mga mentally handicapped, no? Kini mga buwak ba? Nag-uula dyan kay ko ani, ay kay makakutay service specifically for them. Diba? Unya, wa tay mga doktor, wa sa tay tambal. They should have gone to the Department of Health. Mo bitaw madam, oy, nya usahay ra ba? Birahan tas mga radio kay daghang ko ng mga buang diri sa gawas sa opisina, wa kuno ta makaadli man. Unya, wa pay labot ng mga batyaw, napay daghang makalilimos. Ambot ay kadaghan bang problema ning ato opisina? Pero next week murag na i-schedule sa ako nga radio guesting to sa ka-estasyonan sa radyo. Opportunity na nako nga maka-explain ta no sa public ug unsay gi role sa DSWD para nga dili sila magsigig-refer nato diri og kanang nalisuan sa pangisip no. Uyog tabi. Sige. Unya ako lang sabuton si Emma nga siya lang sa imuhandol sa akong mga assignments. Sige unya kanang ihatag lang sa imong assignment sa uban ha. Okay, madam. Sige. Kaslo mo ni Priscilla? Plano nga magpakasal, Father. Inigbalik na ko. Ikas gawas. Nagtrabaho mo ko sa Dubai. Isip Twitter. Tulong ko katuloy dito, Father. Sa unang kabuan, sige pa may komunikasyon. Pero, kuman sa unang kabuan, Father, wa naging ko kadawat og kontak niya. Why text, why tawag, wa tanan. Doon yung nakabalita na ko nga namatay yung girikanan sa enkwentro sa military ug sa mga rebelde dito sa Mindanao. Dilakaw ko si Priscilla. Way klaro kung asa pa doon. Niya doon ay nakasulti na ko. Pag uli na ko sa Mindanao, nani ako no din pa doon. Mo'y katapusan nga higayon nga nakitaan siya. Panalitan, si Silay mao si Priscilla. Andam ba ni mo siyang dawaton bisan sa iyang kahintang karon? Naglibog na ko, Father. Wala ko kasiguro kung siya akong batiyon kung ako sa makitaan. Lahi na mag-usang babae nga ako nailhan ka ni Adto. Excuse me, Father. Nana si Silay sa gawas. Tanaw! Ato. Tanaw! Jason, kayo gini. May kay naabot na ka. Natoy nangita nimo diri. Ha? Din mo kagikan. Kala ko sini. Ngan. Pasudlon di kasi niyan. Minaw naman ko sa istorya sa ko amigo, gikan sa food. Nadi kay migo dito. Naoy, si Cholo. Chulo. Katong taong grasa. Nakita mo? Makalago. So, nasi Silay. Silay, si Raul. Priscilla. Si Raul ni. Kilala ko. Silay. Silay, di siya daw tang tao. Tanawa siya.
Nakaila ka ba niya? Sila'y, si Raul ko. Wala kayo nung ako. Nagplano kayo itong magpakasal. Kinumdumay taon sila'y. Sila'y, si Raul lagi ko. Sila'y, si Raul ka na. Huwag ka kailan yan. Tangawa. Wala! Si Raul! Oo, tulisan na!